yuta, kumbanan. Saya malaki. Dili ikot sa nga, kung malaki na. Kung kanang trono, balay mo muna niya, balay. Pero pag kanang luklukanan ba, lipuranan ba niya sa pagkaharianon? Anak iyo. Oo, niya natulog na gilutaw, anak galutaw. Oo, naas-naso ni. Pero, nahibalo na tama, ano dahil langit, kung ang trono, kung sarana. Iinong tanaw na yun, kung sa unang panahon, asa man ang trono. Ikang halay sa Jeremias 17. Sa una, ang ilang gitawag na trono, mao ang Jerusalem. Mao ni ang gitawag na daan. Daan ni nga langit. Kaya ganito ang Jerusalem, trono man, kunya ka ng trono o ang langit. Sa tupadaan siyang langit. Mabasa sa Jeremias 3:17. Yatong panahon na sila makatawag sa Jerusalem nga trono ni Kristo. Kung tanang mga nasod magatigumon ngadto kaniya sa ngalan ni Kristo sa Jerusalem. Di magakaw sila sa pag-usap sa kapiga sa ilang nautan sikas. Kung ang kanang langit, ang kanang Jerusalem sa unang panahon, Trono ni Kristo. trono. Pero ang inyong husay, makagikan sa langit. Aron masabtan, kung sa limbag kong langit, kung sa ang bagong yuta. I-diretso ninyo nga, Pilipinas ni Istorya Casino, pero nit ay wala na ako mga tao. Ang kumon ko ang dito. Una na din ako sa bulan ni Sasaya. Dito kahit naglupo dito. Una na ito yung palitaw. Tapos dito ka kalit. Pero parang pinadataan yun. Super kako yun. Ha? Pero mahal na. Ito nga ko, mahal ito. Kapit ko sama. Sama yung grupo mas diba? Mahal ko. Dirita, balik ka rin. Kung saan ganito ang langit? Trono. Asa mabasa? Jeremias 3:17. Ang langit, mao'y akong trono. Kung ang yuta, mao'y ibanan sa aking mga tiyan. Karon asa man ang trono sa unang panahon, mao ang Jerusalem. Tinuod ba ni nga trono ni Jerusalem? Tungod kay dinhi nagpuyo ang Dios. Mabasa ba nga nagpuyo ang Dios dili? Yes. Susun. Ano ni? Natapik na na ko ni. Hindi ba ko kung mo ninyo itapik? May business mo rin yung PE, wala mo na tanaw. Wala mo ka sa. Hindi ka anak ni Silvia. Hindi na ka ba? Pwede mo naman sir, ikaw may makuan. Ang buhat ang ulo ka langit, ang bahinaw nila ikaw lang kumpay. Kung wala ko, wala mo, ano kay bakapan? Kung na lang mo kay bakapan. Ang walay sa pawan support. Sarang nga idea. Kung sa kaninang Jerusalem, trono. Kanang trono, kung ako nang ganoon diri atong pagamayo na siya para mas madaling masabtan, malaka niya na. Trono sa presidente. Lingkuranan sa pinakalabaw nga tao sa kalibutan. Pinakalabaw nga tao sa Pilipinas. Halangdon ba? Lingkuranan sa halangdon. Puloy-anan sa halangdon. Ang Diyos kay mo may akong pinakahalangdon, mao nga ang iyahang lingkuranan, gitawag na ito naglangit kay ang katumba sa salitang langit ay banal. Nang kabanal-banalan. Nunay meaning na. Karon, sa unang panahon, ang trono di ay langit, mao ang Jerusalem. Di ato i-check ang Diyos na puyo pa sa Jerusalem. Pero ang Diyos may kasulti yun. Nga, sila nagtatawag sa Jerusalem na trono ni Jehovah. Di sa ito pa, atong tanawon kung tinuod ba nga ang Diyos na sa Jerusalem. Sa nato. Isdras 1:3.
Chris. Bisan kinsa nga anaa sa paniwala ninyo tibuok niyang katawuhan, ang iyang Dios magauban kaniya og pagtuwa siya ngadto sa Jerusalem nga naa sa Huda og patukura sa balay ni Kristo ang Dios sa Israel. Siya mao ang Dios nga anaa sa Jerusalem. Tao? Nya kanigong tabi ka na. Wala hindi ang tao na Belabay ra. Wala gaya dito. Duyan. Munang naida kung naibag kong Jerusalem, naidaan. Munang nga bagong langit o bagong yuta kay kanang trono o kanang yuta manggi upan man na. Eh, kung may alam man ng trono, balay man nini. Ano man siya magpuyuan eh. Lingkuranan man nini, lalang din maglutaw. Hanging. Sa bahin ko sa larawan mo sir, ang Israel gulo sa yuta. Ha? Dahil sa larawan mo ito, lima kawahin. Oh. Ang Israel daw itong yuta mo. So, nasod niya. So, karon di nakuha na nga tanan ang langit trono ng Jerusalem usa sa may mix sudong bangko ha bangko bangko na po takas ini nga tina karon kung pang basahon asa to yung basa dito dili Isdras uno tres siya mao ang Diyos sa Israel. Sige, us magbasa. Ang Diyos sa Israel, siya mo ang Diyos nga naa sa Jerusalem. Siya mao ang Diyos nga naa sa Jerusalem. Ano nga Jerusalem? Sa sala. Sige, pasahon. Wala na ibang kong Jerusalem kayo. Ano eh? Munang linghawa ng Diyos nga ay nakasalan eh. Pasahon na po. Jeremias 14, Jeremias 4, 14. Sige, basa. Sige. May bata pa po na eh, makapit mo yun eh. Kinaman mo kung alin sa inyo natin. O Jerusalem, O Jerusalem. ugasi ang imong kasing-kasing gikan sa kadautan. Aron ikaw mamaluwas. Siya ka na O Jerusalem, hugasi ang imong kasing-kasing gikan sa kadautan aron ikaw mamaluwas. Nakahugas ba ni? Wala. Wala ni sila kahugas. Mo ganito yo nga gipadad-an manluluwas o ang manluluwas mo si Jesucristo. Ingon siya na kapituan kasi mana mao'y tagal ibabaw sa imong katawhan. Ang katawhan ng Jerusalem. Wala ni maluwas. Ng Jerusalem. Mao nga gibalhin. Pagbalhin, bago na dayon ang tawag ito. Bagong Jerusalem. Gusto na pamaod din ang nilipay. Nilipay ginang ginong ulit. Hindi na ginong kaya siguro. Powerful na yung makasabot naman mga tao. Habang ginawa, makasabot sa mga tao. Hilit man kaya natin sa ligahin ka natin material. Dahil hilit sila nalitan, nakahabag na po sa material niya sa spiritual kulang. Kulang ito mumalik ang pagkakasalan. Hindi man po sila mupalo. Yung palo tayo. Kulang sila gumagawa ng kaso. Nakasabot din niya. At yung gumutong sila na minimum dito. Nagano. Kung saan na rin? Ang Diyos na sa ito yung mga bataan eh. Nagtuyo ng Diyos niya. Ako magatuyo. Sa Exod Numeros 5, 1 Anto Dito panahon mo isip. 3 Numeros 5, 1 3. Sige,
O si Kristo misulti kang Moises nga nagaingon, isugo mo sa mga anak sa Israel nga papahawaon nila sa kampo ang tanan nga sanlahod ug ang tanang mga gipangagian sa mahugaw ug ang tanan nga nabuling tungod sa minatay. Silang duruha, ang lalaki ug ang babae, papahawaon ninyo sila. Sa gawa sa kampo, ibutang ninyo sila. Aron dili mahugawan ang ilang kampo diha sa taliwala, diin ako nagapuyok. No? Ang Diyos kinisulti. Ang dili mamugawan ang ilang kampo diha sa ilang taliwala, diin ako nagapuyok. Masa nila doon na Diyos ang pure ito? Maumilan ka ng Jerusalem na trono ay pulihan na resto. Oh, na niya gini ni ma-explain na yun, hindi mo makiwas nila. Oh, ang ilang kong pagsabutan ng bagong langit ug bagong yuta, manakaw na, yung kaning yuta, kaning kumagara, ako pa ni mawala ni. Mubuhat ng bagong langit ug bagong yuta. Nabasa man sa buhat ng Ginoo ang langit sa Isaiah 66. Oh, Isayas, kau ni tao sa manay ni ang Pilipinas, may binuhat. Ang ilang kong tanaw ng mga daotanan, huwag na sila kahibalo, nga silikon mo ni Ginoo. Kung nituyok ang Ginoo, mutukod sa gobyerno, para makapanilig ang Ginoo. Unang mutukod sa gobyerno, niya, aron siya makapanilig sa tanan nga silikon mo. Kaya ang sikta din nakapanilig. Tanga mabumi nyo ng dagong sikta din kapanilig sa Pilipinas. Nagsabot, hinukon sila. Kung kang nangilig, Iglesia ni Manalo, ang panilig. Nadaghan sila sila. Kaya wala sila kasabot. Tungkol sa iluwason. Sila kayo malung sa iluwason. Eh saya sila na ang Diyos magbuhat ng bagong langit, bagong yuta. Anong magbuhat? Eh, magbuhat at magbuhat niya. Paano yun? Magbuhat bata. Busa kinahanglan taon. Powerful explanation. Dili ito nga ang inyong naon basta lang kayo makabalota, basta lang kayo maka-explain ta. No. We must study kung saan mo kita maka-explain ta o powerful explanation. Imaniha ato ning subject. Kaya hindi ni siya gamay na kaso. 65 dito sir, Isaiah 65:17. Oh, sige, yun sa. Kay aniya karon, Ako. ako nagahimo og bag-ong mga langit ug usa ka bag-ong yuta. Pila na kabuok ang himo? Mga Langit, mga langit. usa ka bag-ong yuta. Kaya kanang mga langit na ipasabutin ha. Mga lingkuranan ka na sa mga pinili niya. Mga opisyal. Manangingon si Kristo, kung ako magalingkod na kung sa akong mahimayakong trono, asan siya magalingkod dito? Ang lingkuranan ng Jerusalem, trono ni David. Kamo sa magalingkod sa nagulog, buha ka mga trono. Kaya kanang Israel sa nagibahin sa 12 ka tribo, sumala sa napulog duhang pagbanay nito. Sa usa ka tribo, usa ka trono. Kami ang trono langit man. Sige, insenyas na ka.